Bato, pick. So, Ikaw. may daog. So, ikaw una mo, kuan, bunot. Ikaw may una mo tubag. Guys, sakto ni. I-comment daw kung Sakto, sakto. bitaw. Sakto siya nga. Ako'y pildi. So, kinsay una mo bunot, di ba? Oo, di ba, kung kinsay pil, ay, kamabato ba topic, di ba, kung kinsay pil, di mo ba, yung una mo kuan, mo una sa move, ay, ka na. Sumining kung mga bato pikta kung kinsay for Pildi. example let's say nga mukaon na. Kung mapildi ko, ako di una mukaon. Mauna niya. Kritikal thinking ba? Siya. So, ikay mo una og bunot. Dili, kay kuan man na, positive man na. Ayun lang. Lisod kayo positive bro. Ayaw, inana dahil. Sige. Ang positive man niya, ang kanang, ang pagtuwag sa pangutan na kay maram siya consequence. Rangi ana mo, unsa mo ni siya? Surtiha ay kay. Sige, God chance. Game. Ay, dapat imutan aw. Sige, ako yun na. Tabunan na to kay. Basta surprise. Char kayo eh. Tabunan na to. Game. Guys, medyo if na may madunggan. If na may nadunggan nga gangis or na may nadunggan nga tugs kay pasaylo gamay kay di mo guni kanang kunaay baroy nadunggan nga mga plato sa loyo. Sorry daan kay di man gud soundproof dire niya. Dire dapita kay murag forest naman eh. So, yeah, without further ado, magkunan din ako ang first question. Naman ay pangalan sa kuan. Gaon na di ay. Uy, gikan sa akong amigo nga si Jessan Brenzuela. San? Para imo ni amo ni Unsa bagon. ka ha na. Butangan na to, one day. Sound effects in 4, 3, 2 and go. Ding ding. Dili ikaw, butangan na to. Music ba? Butangan to. Ay, sige. In 4, 3, 2 and go. Lu. Yo. Game. Char. Charot. Game. For Liza. Klaro kayo. Abot lang makita ba ninyo? For Liza. Okay. Dapat ako ni bunutan. Oh, sorry. Ako. Unsay favorite food ni Blair? Ako na niya siya taguan kasi niya siya pinipali. Game. Unsay favorite food nimo? Ano? Ni-answer mo siya na ako sa una kung unsay. Basta favorite masayop food. ka kay malaing. Basta masayop ka malaing ko. Oh my god. Lay. Kuan. Actually, daghan ka na siya pagkaon jud nga kanahan. Mo na siya. Playing safe. Di mo na siya kana mga on me niya man siya nga. Hala, ganoon ko ni favorite kay nako tuklan. Di mo nga na. Playing safe. Wag ko minana. Uy, mingana ka niya. Sige, game. Okay. What's my favorite food? Matod panjisan. Unsa man? Tagaan, di kag 5 seconds. Uy, Ay, dili kay. 5. Kuan, pag sugod 4. pa lang namo diri. Ay, sa Sige, pagkaon. go. Pag sugod namo diri kay nagsige magluto sa kabitse. Nya mo to nagkadugay kay ni ano na siya nga kanang favorite food niya sa kabitse nya katong ato may sa busay sige nakakaon may kuan dito. Chicken wings. Ana nya mo to kay ni ano sa siya nga favorite food niya ang chicken wings. Unsa man gyud? Feel na kay manok ihang kuan. Sakto. Mas giunsa pa nga putahe basta manok. Ganahan kay ko og chicken. Amot ngano especially fried. Pero ngano ganahan sa spaghetti? Especially sa spaghetti. Uy, spaghetti kuno gisagol ang spaghetti og spaghetti. Spaghetti. Skabits. Nindot na namin no. Dapat ang spaghetti kanay isda. Spaghetti. Ganahan kay ko ano na spaghetti. Ako bautangan. Ang hashtag ani spaghetti. So ngano na makabaw gini sila ngano ang hashtag is spaghetti sa kani pa nga minutes nga time. Di ako na. Ayo tanaway. Ay, dili man na makita ang kanso. Ang mga pod. Game. Taboni. Sige mo kag-game oy. Game. Ika ni Jason Ordoneza. Ay mo ni Migo. Son! Happy na magbasket. Game. Oh, lingkuranan sa dos. Ano? Di ba ka nang? Bangko. Di na lingkuranan. Nagabiha, imbis bangko ba lingkuranan? Gabiha ni Rihanna eh. So,
sorry ba, kailangan di kay bangko. Pero ya, sorry ba, kailangan di kay lingkuranan. Sa lingkuranan, oy. Bangko din na. Babi, sige, game. Uy, sad. Game. Ay, ikaw dapat mabasa ni. Ikay nakabunot, ako yung babasahon. Hindi, kay na may for Blair. Gilang, basa lang. Game. Nga naman ni Way. Ay, for Blair. Katings ka daw, for Blair asa. So, for Blair, bitaw. Una, bitaw for Blair. Nagyan. Sorry, bitaw. For Blair. Nagyan. Game. Kuya, pangutan na ni Way. Padung ko, bun. Lain na rin, okay. Kung padung ka mo kailangan ka mananghid. Kundi, kung muubo ka, may rason. Ngano ka? Nasudipan na ko. Kailangan dyan kami explain ba ganun iubo ka. Game. Okay, fine. Go, amping. For Blair. Siya na bagyod. Kuya, Anda, balik kami. Balik kami, kay Murag. Ninindot akong kasing-kasing da. ayaw, sila lang basa, oh. Kinsay mo basa? For Blair. Sige. Ay, oo. Kana. Oh. Grabe. Basa. Game. For Blair. Siya na bagyod. For Blair, so ako ipunta na. Mo gani, ikaw yung tato ni Padung ni mo. Ay, amo, kinsa. Siya na ba yun? Okay. Kinsa mang yun? Kinsa man ang siya. Kinsa man nga siya? So, Kinsa nga siya. okay. Kung si Liza mga... game. Tikatik na bitaw. Giniubo na ko ba? So, game. Limot bitaw. Nya, hayag kay ang sugasan. So, anyway. Kung si Liza na ba yun? Kung ako manggani ang pabuton, Oy, kalamis, background music. Oy, ganahan ka sa background music. Ganahan ka sa background music. Uy, ka, Jeje, Di mo na, JJ. Good mo, Moroy. Choy kayo. Amin mo, ako balik ko na. Oh, Choy, makalanag, balutaw. Iwa pa na pang emo. Game. Son, Okay. ikaw bigyan akong giingnan niya. Grabe ko na pasalamat sa Ginoo nga nag-ampo gid kog babae nga para kana makasinabot ni bitaw from food to genre sa music, genre sa movie, makasinabot kin may asin kanang oy libog kanang di ko unexplainable peace, unexplainable joy if ever makita ko niya after from work kapoy. Then, kung makita ko niya, mawa akong kakapoy. Sige nga. Kasi ginanap pa. Insa pa mo na. Masiyat ako na. I don't know if siya na ba yun, pero gusto ko nga siya na yun. Kana, si Gadra mo yung makabuot. Siya na yun. Tama na, oy! Drama! Char, oy. Game. Kapila na to? Katolo. Ay, dili. Kaduha pa tet. Ikaw na. Ang kuhan. So, pangkatulo na ni? Okay, game. Gutom na gamay na. Ulo na, sayop. Gutom ka, gabi inom. No, ano ba ni? Ay, pwede man. Una lang, kuhan dira. Tara de. Grabe. Samot ko na in Lova. Rizalen Matibay. Kinsa Rizalen Matibay? Ay, marag. Feel lang ka to kung nasugal. Ay, di. Nakaila na to sa Baluarte? kuhan. Rizalen! Wati ka kalimte, naglibog lang ko. Hi, Rizal! What's up? Mag-rides rides pa to. After COVID-19, mag-rides ta kay sa ako nakitaan, mas kinako diri South Province, grabe kayo kanindot ang Baluarte ni Alfredo ron, nag-renovate sila. As in. No, nag-renovate sila sa? Magkita niya ta dito, puhon, balik. Unsay plano ninyong buhaton after this Ay, COVID-19 pandemic? Timing ay. So, among Right. first buhaton nag-istorya na bitaw mi anak. Ang first buhaton no is kung mahuman na gid ba kay mo praise and worship ni Lord kana siya. Salamat gyud dapat. Salamat gid mao na first na mong buhaton if ever kanang murag physical church pero niya na magud si Jesus nga, we are the church. Ina na ba? So, kana magpasalamat gid first niya. Kung amo ko ning butangan unsay plano ninyong buhaton. Pwede ra day. So among ikaduha nga plano.
amoy kaduha kita sa tambok na siguro. So amoy kaduha nga plano is rides, gimingon na rides kay no back riding, mong god, no back riding. So meaning kung Muna ko mo duty siya kay siya ray mo magsakay kami nga mapahaton niya may og tricycle. Tricycle na lang mi. tricycle na sila man be. Ako Okay, wala no back may riding motor, man. be. Ay, Nga naman di man may motor. ganahan mo disobey be. Be, unsay nga ani be. Kanang unsa pa di plano nato. Unsay plano nato? Kana magsigig vlog para na ninyo guys. Yung magsiglaag. Ay kanang dili Sige, jud food trip. laag o kanang Food mga trip, ana. food trip niya. Kuha, unsay nga na kanang movies. Mara maganda mo ang murag kanang wow, kanang pastime Pero ba sa ka pataka ko ang sinihan no. ay murag kung na ay worth it nga sa Leyda murag kana siguro kana magsini pero kung karon kay murag kay kuya pa mas ang sini ron Bitaw. mo gani yung pangutan na after COVID. Mao gani. Kinsay mas Oh yeah, bago na mo inyong mas sweet duha. gyud sila Iza kay sweet gyud siya pirmi ko niya andaman kanang niya ko nakasuway sa mga wa nako masuwayan kanang kung unsay definition sa sweet kana murmurag siya nagpakumpleto nako ba siya ang missing piece sa kung sa puzzle pa ba Missing piece. siya ang missing piece nako so tubagon nako tubagon sa niya kabawagin siya nga mas sweet siya kaysa nako Asa mo ko dapit na sweet? kanang clingy kay siya Uy, dili mo yun. Uy. clingy kay siya clingy siya nga Unsa man mo cling? Dili. Gusto ko siya mo ano. Ako balik ko na. Kasi mo na siya, bibi. Gusto ko siya, basta clingy kay siya. Ganahan ko. Siya sa clingy sa mo na siya, bibi. Di daw, naitik ko. Sige, Game. manam ako og tubag ato. Okay, ikaw na po. So last na ni. Last. Guys, sorry, but last na ni kay mga on, pakanasad mo ninyo kay. Kabaw, nag-early dinner me. So, Mo nang gutom. karon si Jis, saan na sa? 9:15 man to ganina. 9:46. 9:46. Medyo nailis na ang kuan. The last but not the least, game time by Lucy is 4. Tita Lucy. Pila-pila yung tita lagi. Pila-pila ka tita. Tita para rin mga tita. Millennial man as tita. Millennial man as tita. Game. Unsay mga buhaton ninyo sa inyong pastime? Actually, natubag na nila mo tita ganina. Mag-movies. Kasi karan movies, bibi na. Nami atong i-complete ang so. Oh. Among ibalik ang so nya kanang mga series ba like Fantastic Four. Shout out to Kuan Biay kanang Hana. Siya may Nag-recommend. si Hana. Yeah. Actually, yun ang mga buhaton ka nang kay mag-work man mi nya. Usahay kay half day ra among work sa maato ka nang ikahapon kay wa na may buhaton diri sa balay ana kay moto maka-decide mi nga mag-movie. Yeah. Ya Mm. dool na pud dagat, dool na pud dagat. Doon na dire. po dagat diri pero katong pag niagi nga mga week kay dili man pwede pa paliguan. Oo. So mao to. Karot. Si Jan. Carrot. Game. Pass lang sa ang ligo niya. Safe sa kay siya mo answer. So tigati ko safe. Ating Zikyo. Yeah. Ito mo ba Game. Ganun na ligo Wala mi nag disclaimer sa da, wala mi nagmask kay tungod. Kami naman sa tao diri, kami naman tao sa balay. Mujud mga Game. ko na may mga 5. Ay 5 bata ka mo. Ay dili 7. Seven. 7. Game. Nya. Unsa kito? On, past Ay, time. mga pastime na mo kay kuan. Usahay kay moto. Katay mo mga pangbuhaton ba? Mag-basketball kay naman Kanya ako kay napataod magdo ba ako mig temple run. temple run, zombie. kana. Zombie tsunami. Tsunami ambot zombie tsunami nya dayon kana more on game more on mobile siya nya ako more on physical mag-basket ko mag-badminton kay para sa pagamay-gamay kumagamay unsay will ni mo Lord ko na Ya sahay kay dado asad Miss Iring kay daghan man mig kuan diri. Kita. Daghan mig iring. You know, nya I love cats. sa una di kay
kay ko ganag iring pero murag naka-appreciate na ko iring ba sugad nakakita ko niya kung saon pagduwa o pag halubilo og iring. So, mo na to ang last and final kanang unsay nga na last and final nga pangutana. Pasaylo ami kung dili na mo matubag tanan kay medyo dagan-dagan siya. Then kuha na to ang uban. Kuha na to ang uban. So, guys, napay na nga tanan. Napatanan. Okay, so before among end, chika lang po ni nga happy kay ko kay during my birthday akong gitagaan ani. So mao ni siya ang sulod ani nga box. Jing, daghan pa kani siya gan mga chichiborichi. As in daghan kani siya tinay-tinai, mag-ana-ana ni siya, daghan kani siya atik-atik diri dapita. Pero puro ni tinuod yang ipasulti. So, mao na mong kuan. Bati ang ending unsa pag ending? Unsa pag ending? End of the video. In 3, 2, 1, bye!